Alright, ang atong oras alas 6:25. Antak na sa gabi, no. Adlaw karon nga kaniniyang Lunes. Murag hangag man. Nawag po bisita ka miss call, wag ka ta magpasilan mga gala. Anyway, inyo makita karon ang mga ebidensya. Gisuot nining Chinese kwan? Pouch. Chinese pouch. Asa boss process ni? Proceeds. Pila? 3 no, o gaganing maong shabu mga ka-super, estimated value 205 grams ang nasakpit sa sakop o operatiba sa Regional Drug Enforcement Group Unit, RDEU o Regional Intelligence Division, abilang sa Regional Special Operations Group, RSOG 7. Pagpangunan ni Police Captain Romeo Kaakoy Junior. Na Junior siya, no? Pinasigit ng Junior. Kila man nag-agaw nga nadagpan karon mga ka-super. Ano? Ang babae, online seller. Kay kamo computer, mo tig contact. Online niya, ang kaling habal-habal driver, ngay agaw mo ay deliver. Kasi pangano bay? Jan. Ha? Gamaw. Ikaw day? Ha? Jane apelido? Gabunada. Kaning Jan. Kasi imong kuha dyan, imong contact kasagaran mo dyan. Dili ka mag-iila kung laki kontak ko. Nya og kanang kuha ka kanang dalo ka sigit ka lugar. Yaw makaila. Wa na gyud. So, pero siya harag wa mo makaila to. O sa may kasabotan ninyo ani. No comment. Ay abogado mo tubag. Sige. Ang nagkatungod mga super kaya abogado mo tubag. No. Lain na pud nga siya bo. Diata karon nalok directamente sa may Unit 3. Opera, Barangay Kalunasan, nasa Agitaon ta. Kadi pong barangay tano dili nga ingon nga kanang wa katuod pasilan. Nagbantay sa checkpoint niya. Nagsaag-saagi ta. Mao ni aga kuan, gibada-bada nga moabot sa 1.4 million pesos o 1.4 milyones pesos ang DDV value, dangerous drug board nga mga ka-super, no, ang kanila sakmit sa pagpangronda karong hapon. At agay po ninyo niya ha, kay night, dapoy laing nadagpan, mayor o iyang bata-bata nadagpan. At ang ninyo niya sa itong pag-breaking sa Super Balita Cebu, no. So, palapuson, ang among pagpangronda karong hapon, medyo ngikita kay gabi na kaabot na sa paginta. But padayon ka po sa itong pag-cover mga super. Super Alexander Bancala, lamaw na po. Lamaw, siya kang bahog, lamaw. Sa lugar ng ikaw rin Hebaw, siyempre, dito so opera, kay Unit 3 Opera Barangay Kalunasan. Ni nga ito nagpasugbo man siya ang mga Cebu, no, mga super. Sa mga viewers karong gabi 1,600 viewers actual da nga nagtanaw sa Super Balita Facebook page. Duga mga balitag, mga impormasyon ating iyon niya kini ka Super Benji Telisik. Mayong nga gabi, higala.